Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Habang Napakabang gabi ni JR. Ug ang mga sinang gipagbutang ko din para ni Jessa. Wa na din retrato na mo ni JR. Tingali. Nadaan ni Jessa siya pagsipat. Jessa. JR. Unsa man kay nahitabo ninyo? Hain man kamo karon. Andro. Ito ang mga tao nga muugkad sa kalabira nga nakitaan sa namatya ni Carla. Sige, tiyo. Kinalang madamo ang kalabira sa syudad. Arbail hani, kung kinsa mao kalabira. Ay, kadaghan mo na yung misteryo nga naitabo ining maong isla. Oy, Andro. O, tiyo. Huwag nagsugod ang tanan kang Alex. Patay na yun tingali to si Alex. Oy, o kayang bata-bata. Di na tabagisgot niya. Kinalang magkabalik ta sa syudad. Kayo man sa lubong ni Carla. Ang papagitan ni Jay sa UGR ang buhaton ko. Bisawat na ako sa balayang adlaw. Laing adlaw milabay. Nga wag ko'y balitan ko kuhaban kang Jay sa UGR. Wa na gid ka si Jay sa akong anak. Andro, do. Oh. Nanang mga tao nga imong gipatawag. Oh, sige, tiyo. Musunod ko ni mo karon. Okay, sige. Bahala na mahurot akong kwarta sa papangita kang Jay sa UGR. Dili ka kumuhunong sa papangita nila. Niyang ko lagwan ni Jay sa akong anak. Mao kita sila inyong pangitaon. O mao ni akong personal nga number. Bisa ko sa inyo makuhang balita. Bahin sa akong gipapangita ninyo. Kinalaman na wag mo na ako. Ako mismo ang mususi ini. Nagsabot mo? O ka makatudlo na ako sa hustong lugar. Kunahin sa G sa UGR. May kanting madawat gikan ako. Okay mo? O sige na. Magkalako na mo. Ayaw niyo kung sikan dugang ganting ihatag ko ninyo. Kung kasi magkakita kang JR Jessa. Sige, sir. Ano mo na? O yeah, unsay sunod mong buhaton, Andro. Mutabang sa papangita kang Jessa, tiyo. Unsa. Pero may gisugo naman ka. Dili ko magkapaabot sa ilang mga report, tiyo. Kinalaman ko na ko papangita kang Jessa og sa akong anak. Sige. Ikaw may ba? Tuodi ay. May resulta na sa pag-examine sa kalabira nga nakuha dito sa maong isla. O, unsay resulta, tiyo? Mi-match kini kang Lerma, ang asawa ni Alex. Mo ba? Kung mo ka na, sulbad na ang maong kaso. Kung buhay pa maganda si Alex karon, may tulubagon pa siya sa kamatayon sa una niyang asawa o kang Rufo. Ay, unya. Kanus-a ka man mo biya din eh. Karong adlaw mismo, tiyo. Busa, kamo na si Tia bahala din sa factory ha? O sa opisina?
Ginoo. Tuloy ko sa agad kumuhaton. Giyahi ko sa daan pa sa namutangan karon ni Jessa. Kay gibati kong dako pa silang buhi. Tabangi ko Ginoo. Oy, Lucy, kumusta na sila, ha? Tara sa ilawom sa bahay, tay. Ay, lakaw. Dati dito pagkaon, Lucy. Ako na bitong gidad anong pagkaon, tay. Pero kamay raman siya gikaon. O nga, ang bata. Napalitan na niya mo gatas. O, tay, napalitan na. Nahala. Bantayan sila, ha? Aron may bawaan na yon kung on sa ilang kinahanglan noon. Tay, nganong dili man na siya musulti siyangan. Ay, mura man kugwa na sa siyang kagalingon. Pero, ato lang tumano yung hangyo. Nga dili magpasaba. O, tay. Ay, lakaw. Antoan na siya. O, tay. Ate? Kumusta naman ka din, he? Okay raman. Niyang tuwaan ni Dodong Tio. Salamat. Buotan ka kaayo. Liwat kasi mong tatay. Pero, kisa man kayo imong gikahadlukan, te. Nganong mahadlok man kang mugawas? Mga daotang tao. Ug ayaw na paghiskot nila. Kinsa man kayo imong ngante? Tawag ka lang ko. Gina. Gina? Ah, sige, Ate Gina. Ako si Lucy. Timan ina ha. Lucy. Unya, labat pang imong ote? Oo. Pero mamaayo na ni. Unya, mutako ka lang din sa ilawom sa among bay? Oo. Ug salamat nga inyo kung gisagop. Laing gabi inasabang niabot. Unsa na magkain na hitabo sa kalibutan sa gawas. Muusa na may kabuhan din ni ilahom sa karaang bahay si JR. Ug way laing nahibaw nga ni ami din eh. Ang tiguang manaragatra ug ang iyang anak. Magkatago kami din eh. Hangtod sa hangtod. Usa na kabuan suka sa pagkawa ni Jessa og JR. Pero pagibalita bahin nila. Wa sila bagalan nga patay lawas. Hay, magkaka sila. Uy. Usa dis tao akong gipapangita kang Jessa. May balita na ka? Hello? Unsa? Sige. Muna ko kung dayon sa mong isla. Sige, bye. Tio Binoy! Oh, Andrew! Oh, nga nang nagdali man ka. Ano man? May balita ba? Tio, usas akong sinulan. May balita. Ganda na bahin sa sakayan nga nakitaan sa kadapit. Unsa? Umuni ako ang tuon, Tio. May markan sa sakayan nga akong giputan sa pangpang. Nga Rising Star. Mamasin ko. Nga mo kinig sakyan ni Jessa og JR. Di ko na, Tio. Ginoo ko. Hatagin tao katapusan ang papangita ko nila ni Jessa. Maluoy ka, Diyos ko. Hain sa kayan ngayon mong gingon. Oh. Kana. Mau ka na sa kayan nga. Ilang gisakyan ni Jessa og JR. Pero, naguba na.
may pagkabali sa katig ng maong sakayan. Kung mao ka na, posible nga. Jisa. JR. May nahitabo gid ninyo sa laod. Gusto na ng imong pagsigig inom, oy. Kumusta naman imong lakaw? Murag klaro gid kayo nga di maayog resulta. Tiyo. Posible nga. Nga, Ngaon sa? nga patay na si Jisa o ang among anak. Ano? Guba kayo sa kayan nga posibleng inang isakyan, tiyo. Ug dili mabuhi si Jisa o JR. Kung nakasakay man sila ini. Ginoo ko. Tiyo. Wa na ang akong anak. Wa na usap si Jisa. Kung mao ka na, ipahunong na lang nato ang pagpangita nila. Gusto ko makita na patay nilang lawas. Ha? Kinahanglan makita ng mga patay nilang lawas, tiyo. Tabang! Tabang! JR! JR, mamatay na na ini, anak! Oh, tabang! JR, anak! Tabang! Tabang, Noy! Tabang! Ate? Ate? Ate, kidaman ka? Oo. Nagdam ko na sab ko sa nahitabo sa dagat. Ha? Magbalik-balik din siya sa kangdam ko. Patay na gid ang tabi karon kuno pa si tatay di mo. Doon na ba kay inahanok amahante? Ha? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!